Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungod karon, ano sabkini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad, Ebanghelista Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Kinasingkasi nga magadapit og magapanghinaot kaninyo nga unta kamong tanan karon na kamo sa kalagsik kabaskog sa inyong mga panglawas nga magamit nato sa atong pagtimbang-timbang sa pag-ila sa mga kamaturan nga sumala lamang sa gitulo ni Master nga nakasulat sa Biblia ug sa mga basahong referensya nga dili kasupak sa Biblia. Og nining tungod karon dili nato pagkalimtan sa tanang kaigsunan atong obligasyon para sa PBCM Palace Reconstruction o ilabi na sa mga chapter president nga nagahimo sa pagbutang og mga radio station sa tagsa-tagsa kadapit. Kumusta kaninyo? Labi na sa mga membro sa PBCM compound, sa mga PBCM, kumusta kaning tanan sa inyong paghatag og mga ayuda para sa atong programa. O niini karon nga tungura among mga pangamusta usab sa kang Brother Jerry Edkila diri dapit sa Taguluan, Misamis Oriental. O garon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon ning atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kubang ministro o ebanglista. Kumusta og maayong pagpatalingog usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos may usa nga makig-uban kaninyo pinagi sa programa sa PBCM nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og nini karon nga inyong pagpatalingog mga igsoonan sa programa sa PBCM mabati na kini sa 33 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Adunay matag-adlawng Domingo ug aduna usab matag-adlawng Sabado sa inyong pagpatalingog mga higalag mga kaigsunan. O gato usab nga gipahinumduman o gipahibalo ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBCM nga dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga gitawag nato og PBCM General Conference. Katulo sa usa ka tuig mga kaigsunan mao kini ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Busag yawhag og gihangyo ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong niining mga higayuna. Atong kumusta ang tanan ng mga kigsunan ug mga tigpaminawan sa inyong pagpatalingog dinhi nining maong sibihan sa RPN DXQ Teleradyo Cagayan de Oro City. Ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan matag-adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takdas kahaponon ug adunay pagsubli dinhi sa matag-adlawng Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang takdas kahaponon. Live sa Facebook ang programa mga kigsunan ug makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Ato sa gitimbaya ang mga tigpaminawan dinis Dipolog City ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixkidi Dipolog Radyo Ronda matag-adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kagabion dinhi tagaan kinig mga suporta sa mga kaigsuonan og live usab sa Facebook og makita usab kini sa YouTube mga kaigsuonan. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinis Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa Power Radio, duha ka hugna makigsunan sa inyong pagpatalingog matag adlawng Sabado. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas kapunon og sa ikaduhang hugna mabati sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagnas kagabion. Dinggitagaan kini kinabuhi sa nag-sponsor mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din gipamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City. Ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa Mount Apo Radio kon Ronda FM Teleradyo 106.1 matag adlawng Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon mga kaigsunan. Ato usab nga kumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa B Radio Waikurat FM. Matag-adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion dinhi tagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group upos sa pagdumala sa presidente
Madam Gaga Eugenio. Ato usab nga kumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati dinhining maong sibihan sa DYLA. Matagadlang Domingo duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon o ang ikaduhang hugna mabati kini sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon din dumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o mga ministro. Kumusta sa mga kaigsunan dinhi sa Tandag City? Ang atong programa mga kaigsunan mabati dinhi ning maong sibihan sa DXBP Sure FM matag adlaw Sabado kita sa inyong pagpatalingog. Alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Din kining maong programa gitagaan og kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Ato sab nga gikumusta ang atong mga tigpaminawan dinhi sa Misamis Occidental di naka-open kita og bago na usab nga radio station sa inyong pagpatalingog. Dinhi ning maong sibihan sa Partner Radio FM. Una dinhi sa Bato Plaridel 11.1 FM Partner Radio. Kumusta kang Sir Luigi Sumili? Og ingon man dinhi sa Panaon Misamis Occidental 97.1 FM Partner Radio. Kumusta usab kang Sir Joseph Ribanaag? Matagadlaw kini nga Domingo sa iyong pagpatilingog o usab nakita ang mga hulagway diin paghigayon sa pagbisita ang Executive Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio o kining maong programa ating gipasalamatan ang Chapter President nga mao si Brother Felipe Manlod o gingon man ang Vice Chapter President nga mao si Brother Harley Lood sa ilang effort aron nga madungagan ang atoang programa sa mga radio station mga higalag mga kaigsunan. Okay, ato pong gipangumusta ang ato mga kaigsunan nga naa dinhi sa United States of America, Bradron. Silang Sister Tise A. Kulihat, ug usab si Sister Lily A. Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug usab alang kanimo Sister Tise nangumusta si Reb sa mga libro nga imong ipadalahay. Og ato pong gipangumusta ang ato mga kaigsunan nga naa gihapon sa United States of America ang Amakiton Jeremias family, ilabi na sa atong igsoon. Kumusta kanimo, Brother Nicodemus Nike Jeremias? Ug usab ato pong gipangumusta atong igsoon nga naa dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo, Brother Premo N Sabang? Ug usab ato pong gipangumusta ang atong igsoon nga naa dinhi sa Crossing, Talusan, Balingasag, Misamis Oriental. Kumusta kanimo, Sister Leonila D. Galindo? Uban sa iyang igsoon si Brother Roberto D. Galindo. Ug ato usab gipangumusta atong igsuon nga naa dinhi sa barangay Balacanas, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo, Sister Olivia G. Pitugo? Uban sa iyang partner si Brother GC P. Pitugo. Ug usab ato pong gipangumusta ang atong PBCM Legal Counsel, Attorney Ramil G. Carion. Kumusta kanimo, attorney? Ug usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Ronnie, mao kini 0917-811-8882. Ug usab ang atong mga bagong basahon atong i-display sa screen. Kung nagalantaw ka mo sa atong video mga kaigsunan, makita ninyo ang atong mga bagong basahon. Approve na kini ni Reverend Charlie. Ug usab atong isunod ang uban pa natong mga basahon, makita gihapon ninyo sa video kung nagalantaw ka mo mga kaigsunan. Busa kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Okay, Brother Ron? Ato sa idugang og pagpahibalore, Brad Dever, nga kining kanhi ministro sa PBCM nga mao si Aquilino Valencia, official na nga wala gi dawat o dili na official nga evangelist sa pagtulungan sa PBCM tungod kay gi-expelled na ni siya. Kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag sa iyang mga programa gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya-iya na lamang o walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa chief minister and at the same time executive vice president sa PBCM nga mo'y gisaligan o kasaligan nga nagdumala sa PBCM Reverend Charlie Eugenio. O gatosang atong mga basahon, Brad Ron, dito ang mga depensa, mga kaigsunan o makita dia ang mga ebanghelyo ni Master nga originally siya gyud ang nagsulti ug siya gyud ang atong tuhan. Tinuod ka na, basag yahog ang tanan nga mga membros PBCM sa pagkuha nining maong basahon para nga atong mahibaluan ang unod nini ug makadepensa kita sa mga uban nga mga kaigsunan nga mibulag na sa pagtulunan sa PBCM nga nangatake na, particular sa pagdumala sa atong Chief Minister nga gipahiluna sa magtutudlo. Og dihigayon na aron sa paghisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie.
Ang ato karong pagahisgutan mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw mo kini ang atong mga pagtubag ba dron. Pangamusta nato ang nangutan na kanato. Paglabi na kini si Igalang Swingli Kadusale. Mo nga ang atong hisgutan unsay priba nga ang tao na timbrihan na sa balang espiritu. Kini nga pangutana, imo kini nga pangutana Higalang Swingli Kadusale nga kini siya nagpuyo Bradron. Sa Dumaguete, Negros Oriental, Reb. Tinood ko na. So atong i-display po Reb ang iyang hulagway ug ang iyang mensahe during sa atuang program. O nini karon nga ato ipakita sa ang iyang pangutana nga atong tubagon Bradron dayon isunod po din nato ang ubang mga pamahayag sa atong mga kaatbang, no? Okay, atong i-display usa. Nagingon na natong kaatbang kay wala naman sa PBCM. Tinood ko na. O atong i-display usa Reb Brad Dever ang Okay. message o ang hulagway ni Brother Swingli Kadusali nga mo nagpadangat sa iyang mga comments sa atong programa. Okay? Okay. So atong pagabasahon pa doon. Mm. Matod pa din ni Higalang Swingli Kadusali. Ato mabasa din sa babaw. Dumaguete, bro. Dayon ato mabasa din sa ubos. Matod pa niya din ano yung explanation nyo sa mana na tinago sa ibigay sa bawat isa yung nakasulat sa pahayag, kabanata pangalawa, talata 17. Dogang pa niya din sa ubos. Bawat isa ang pagbigyan. So, individual, di ba? So, ato naman yung nahatagan sa pagtubag, Radon, Reb. Ang ato na lang pagkatubagon kayo nasubos, matod pa niya din unsay pruiba, bro, nga ang tao na timbrihan na sa balaang espiritu. But ipasabot nga kini ang imong gipangutana diri kanamo kanang nasa ibabaw human na nagtubag Higalang Swingli Kadusale. O tungod niya na sa imong pangutana nga giingon man na nga unsay priba bro nga ang tao na timbrihan na sa balang espiritu. Kini nga pahayag dinhi lamang makita nimo ang matod nga tubag ang tinuod nga mo ebanghelyo. Dili didto sa pikas nga naglain na kay narabay mga kawatan sa pamatuon. Kinsa ang kawatan? Hermogenes Macarayo ug si Danilo Nakwa. Kanang kung gitawag og PEDM pagpangawat awat-awat man na. Ha? Danilo Macarayo. Kay nganong pagpangawat og awat-awat tan-awa gani. Atong makita nga nagmuntar na sila sa ilang bag-ong pagtulunan. Og sa pagtulunan nila nga PEDM tungod kay og sa kuan pa kanang nasinati na nimo ba og sa pahumot pa ba murag mag-aliwasa ang imong kaugalingon, mag-aliwaros. Sa uban pang pagasulti nga dili nimo makita na o mabaho ng pahumutan. Kato pa na immune ka na tungod sa priba nga original ang tag-iya niya na nga wali nangawat man lang. Atong mabati nga ilang mahisgutan instead gawin sila Danau Village, masampitan pa nila ang PBCM Village. Oh, instead PB nga PDM Village Oh. nga nasa Danau, kumog-gikan man sila sa pagtulon ang PBC, mga kanhi ministro man, malakbitan yun ang pagminson sa PBCM. Manang di gyud niya malimtan ba og sa uyab pa niagi manggog pagmahal niya sa iyang kinabuhi atong pamation. Okay, paminaw na to ang tingog sa presidente ug founder sa PDM, Hermogenes Macarayo. Gipangumusta din ako si Brother Saldi Janal nga nagkaatubang gid harap-harapan kaganiha dito dapit sa PBCM Village, dito dapit sa PBCM Village. Oo. Kita mo na harap-harapan ko sila dito sa PBCM Village. Na kung PBCM na nga original, ignom nag-PBCM compound, PBCM Village, to prove, Higalang Swingli Kadusale, nga di gyud pa nila dali-dali nga malimtan ang PBCM. Praktisa na gyud Macarayo. Hermogenes. Bikos tao noy. Praktisa na gyud nimo ba? Unya, iyang gipakita dayon nga nagdipinsa na siya sa Christian. Kay
Nibulag man si Makarayo sa PBCM. Unya ignore ba niya si Master nagtukod kuno. Ay pagpataka di Makarayo oy. Mauwaw ba ka ana. Galing kay wa man kay kauwaw katumbas na sa imong giingon nga nagpuasa-puasa ka. Ako pa'y imong giingnan. Ipadungog-dungog pa ko nimo. Siya ako inigtan-aw nako sa pagkaon di na gyud ko ganahan mo kaon. Tuloy-tuloy na ni di na ko mukaon kay gisugo ko ani ni Master. Nakaron, ilabihan na nimong pagpanambok sa tuloy-tuloy nga wa nay kaon. Di kaon naman. Ato pa di namutbot di siya siyang tuloy-tuloy rin. Kaya kanang tuloy-tuloy gyud di nagyug ka mukaon pero di kaon magbalik sa to ba namutbot nawala ang tuloy-tuloy. Kuyaw sad ni nga Chief Minister. Karon, para mapamatud-an na to, nagtukod si Master og PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionary, kung atong iminubo. Pero, tungod kay nahalangan siya nga ang original na amangyoy Christian, nagpatuo siya nga may laki, aksyon na siya glatos. Timan-an na to atong sulti nga, ingon-ingon ra ba ka nga, naamanggoy gisulti ni Master nga dili kuno may patubagon sabad ya Makarayo oy. Hilas-hilas ka lang atong klarohon ba katawa man ta si imong pagka-ministro nya atong pamation sa ang depensa. Okay. Makita nimo ang narehistro Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Iyan na gyud na sa Espiritu Santo now. Pero og do na may moingon wala dada ang Kristiyan. Diri sa PEDM ngano? Ang doktrina nga nag-ilag Kristiyan tungod kay namarka sa pagtulunan nga narehistro sa Securities and Exchange Commission, dili. Ngano man? Kung basahon nato ang The New Lexicon Webster's Dictionary sa Volume 1, unsay giingon diha? Christian is a person who believes in the doctrines of Jesus and acknowledge His divinity. Unsa di ay ang Kristiyan? Tao na nga nagtuo ni Kristo ug nag-ila sa iyang pagka-Dios. Oy, ang PEDM, nag-ila kami nga si Kristo Dios. Wa nagpasabot nga wala mapatik, wala na lang may magtamod sa Kristiyan. Kay basta nagtuo ka sa atong Ginoong Kristo, nag-ila ka nga siya nagpakataog Dios, siya gitawag kapog Kristiyan. Busa kami naagihapon nga gitawag tungod sa among pagtuo diha ni Kristo. Amo lang gikuan ba nga naa para nga walay makaagrabyar. Oy punta, dili congressman oy, o mayor oy, o clerics oy. Kanang pag-ingon niya sa gipangbasa niya ang mga referensya o kanang Biblia o mawali mga kigsunan, sultihan ta mo, ako'y nagtudlo ana. Pero kanang referensya kung gamito nimo, nag-usab na siyang ideya, diferensya na. Kay matod pa, oy, wa na magpasabot. Iya pang gitudlo ang nasiyang likod nga Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Makita nimo ang narehistro Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Iyan na gyud na sa Espiritu Santo now. Isa iya gina sa Espiritu Santo. O tanawa ra. Ay iya sa Espiritu Santo. Duha day ang pagtulunan nga gitukod ni Master. Ay pagpabuang-buang ba pangilat sa mga tao ba? Nya unsa day ang gingon? Wa na magpasabot nga kuno gitawag og Kristiyan higalang Swingli Kadusale. Kay Christian ra ba mi? Ano mo Christian di pud bisag wa nadala. Kay ang New Lexicon Webster Dictionary kuno, a Christian is a person who believes in the doctrines of Jesus and acknowledges His divinity. Nag-ila mo kuno sila nga Dios. Busa ang kahulugan kung nituo ka ni Kristo sa doktrina, gitawag kag Christian. Hoy Makarayo, angay kay Master, ang imong gigamit ang kahulugan, kung ang tao mo ingon, musinggit siya nga ako ni ilako nga si Kristo Dios. Ako ni ilako ni tuo kong ni Kristo nagsunod ko. Ang mga tao mo believe na din nga moingon na din nga Christian. Unya sama sa iglesia ni Kristo nga gitukod ni Felix Manalo, nagpatawag mong gyapon sila Christian bisag wa mo ila nga si Kristo Dios. Naon sa man na? Busa ga depende sa definition kung anong nagpatawag og Christian unsay kahulugan niya na. Pero ang pagpatawag ni Master og PBCM dili sa kahulugan lamang, kundi gipatawag yun inyong gibiyaan. Busa kung basahon nato ning sinulat nako nga basahon nga gitawag ang pagpahulay ni Master,
Kung basahon nato sa pahina 1, unsay nakasulat nini. Nagingon, daghang mga membro sa PBC mo mga kaigsuunan nga nalipat o nalimot sa mga ebanghelyo ni Master. Ang uban nga wala makalimot, sa hinungdan nga wala makatambong sa mga pagwali o sa pag-ebanghelyo ni Master. Mao na usa lugar nga nakalimot sila. Mao nga sa pagpahulay ni Master, wala sila'y mabasihan sa maong paghitabo. May usa sa mga hinungdan nga ang uban naluya sa pagtuo ug namalik kani sa ilang reliyon. Ug ang uban nangita ug namili sa pundok o relihiyon nga ilang nagustuhan nga sa laktod nga pagkasulti mibiya o miundang sa pagtulon ang PBCM. Saan ang PBCM? Philippine Benevolent Christian Missionary. Di ba niundang mo? Busawa na'y Christian, pero pwede daw kuno tawag Christian kay nagtuo man sila ni Kristo kuno nga Dios. Unya, kay ang uban nagtuo nga si Kristo Dios, Christian mo puto. Parehas na mo tinuod. Mao man na. Nakarayo. Hungaw nga rason ang iyang gibuhat, Reverend, nga matud pa niya, di na kinahanglan ipatik pa sa ngalan nga Eristros gobyerno tungod kay ang ilang gikuptan nga rason isip Kristohanon gyapon sila tungod sa kahulugan kay gamit niya ang referensya nga New Lexicon Webster Dictionary nga gidefine ang Christian believers of Christ. Na karon atong makitaan o makita karon sa pagtukod ni Master. Higalang swingli kadusali sa imong pangutana nga atong na-display kaganina nga kung atong matanaw unsay imuhang gipangutana ingon ini nga dili gud ay sila moy motubag nga ang atong topiko nga kung maghisgot ta og pagtimbres ingon man ka nga unsay priba bro nga ang tao natimbrihan na sa balaan nga espiritu na ang tubag niya na matimbrihan ka sa Espiritu Santo pagkadungog nimo sa matuod nga pulong sa imong balita sa pagluwas. Di kung nituo ka na sa maayong balita higala, diha sa pagdawat nimo sa nadunggan nimo nga nagwali, dili sa PEDM kay kawatan man na sila sa pagpamatuod, diha ka maluwas. Unsay priba, brother? Dinhi nato pagabasahon sa Episo kapitulo 1 bersikulo 13 ingon niini ang nakapahayag matud pa dinhi pinaagi kaniya kamuusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo og sana nagpanuo na kamo kaniya gitimrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa sa pangutana nimo higalang swingli kadusali kon unsay priba bro nga ang tao natimbrihan na sa balaan nga espiritu ang tubag pinagi kaniya kun kamo nakadungog na mo sa matuod nga pulong sa mga balita sa gibasa ni Brother may tuod sa pagluwas kaninyo na ay maayong balita nga kining balita pagluwas kaninyo sa diha nga nagpanuon na kamo kaniya ni atong inyong nadunggan, gitimbrihan kamo. Nga ang gitimbre, mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Pero kinsa di nag-angkon sa pagpanimbre sa Espiritu Santo? Partially, niya atong mapamatud-an o mapamatian ang presidente o pundador sa PEDM nga kawatan o tulisan sa pagpamatuod sa wali sa tag-iya sa Espiritu Santo nga wali gikan kang Master og kita isip Chief Minister nga gipagdumala. Niatong patalinghugan nga musugot kuno kami og sa dili matud pa ibantayog yun daw nila ang kaluwasan may tud sa Espiritu Santo nga matud pa sa katumanan mao ang ilang gituhan padayon dinhi daw sa PEDM. Divine Master Tomas Dinion Senior unsaon man kuno nga mao kuno ang katumanan musugot pa kuno mig sa dili muot pod niya to pamatiyo ng muot nga Chief Minister Hermogenes Macarayo Para pag ibantayog ang kaluwasan nga naa sa Espiritu Santo. Sa katumanan nga among gituuhan padayon diri sa PEDM. Divine Master Tomas Dinion Senior. Saon man nga mao may katumanan, ha? Mao magini katumanan musugot ang sa dili. now iya pag itudlo sa taas kay para makita tong ilang unsay gitawag ani tarpaulin ba ibali
Nga para pag ibantayon kuno ang kaluwasan nga naa sa Espiritu Santo sa katumanan nga among gituan padayon diri sa PEDM. Ay padayon. Ngano unsay imong pagtuo makarayo gibuangan kanamo naputol di ang wali. Wala padayon ang wali sa Espiritu Santo. Pero giputol ninyo ang PBCM, gipadayon ninyo ang wali ng Espiritu Santo diya sa PEDM. Unya musugot mo sa dili, unsaon nga mao gini ang katumanan. Katumanan sa pagpasalaag, dili katumanan higalang siyong likadusali kasi sila mo'y mukumplito sa paghatag sa pagpatinaw sa timbre sa Espiritu Santo. Tanawar ko na, murabaog pagkaon, nga kami nagbayang sa pagkaon, no sa pagkaon, kini nga wali. Pero ang wali nga gibayang na mo, gikawat nila, unya ipakaon mo sa ilang wali nga Espiritu Santo kung pagkaon pa. Unya, karon, siyempre, ang pagkaon nga among gibayang nindot, unya kay ilang gikawat man, di nindot yun kaonon. Ang problema sa inyong gikaon nga pagkaon, sa PEDM ba ng tag-iya? Dili. Sa PBCM, mo nang niingon mi nga kawatan. Unya, pili, Bradrone, deber, debate pamatud-an nga ang PEDM, kang master na nga tinukod, o ang PBCM, dili na tinukod. Kay opposite naman. Aber, makarayo, may laki makaka. Kana makarayo, dili kay ako lang. Maglatusay magkaka, di ba? Oo. Og latos pa ni ron, puno gikas labod, gikan sa kumingking sa imong kulamoy sa tiil padung sa alimpulo. Huwat mi sa imong confirmation makarayo og nakwa Nagaron. dawata ang hagit. Hulat. Tungod kay doon na may mudala sa pagpadungog sa balita sa Espiritu Santo. Sa pagpanimbre niya na. Gitagna ba sa Biblia nga ang balita nga Espiritu Santo muuni ang walay katapusang balita, Brother Ronnie, sumala sa Biblia? Oo rin, gitagna sa Biblia nga kining balita sa Espiritu Santo gitawag kining walay katapusang maayong balita. Ang puriba. Dinis pinadayag kapitulo 14 bersikulo 6 ingon nini nga atong mabasa. O nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa taliwala sa kalangitan og kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran og kabanayan og pinulungan og katawhan. Tiban na nato, higalang swingli kadusali, kay sa imong pangutana nga unsay puriba bro, nga ang taon natimbrihan na sa balang espiritu, kung nituo ka na, nidawat ka sa baayong balita sa pagluwas. O sa tagna sa Biblia, gibasa ni Brad Ronnie, nga nakita ang laing manda nga nagalupad sa taliwala sa kalangitan o sa kini kapanagna. O kini siya may gidalang, walay katapusang mayong balita, aron imantala ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta. O nganong maklaro, nga kining balita nga dala sa manda, walay katapusang balita sa Espiritu Santo. Ato unya kining matinaw. Pero unahon nato, kini bang gisgutang manulunda? Pagka manulunda, kaya naman sa Hebranon 1:13-14, Brad Rune, Brad Deber, nga doon ay espiritu nga kahimtang. Pag maghisgot o manulunda o anghel, angel sa English, isa balang kamatang ang gitudlo sa Biblia o sa mga gitawag og mga scholar sa Biblia, the word nga angel, Brad Deber? Dili usarib kun dili duha. Atong pagkabasahon din sa kining Biblia nga The Voice. Okay, Bible. dapoy ato ango. The voice na ba imo, Bradron? Diareb, mo ni siya ang ilanan Puros ta nagdala ato kunong ipalihog mig testing. Ram. Dili pod ingon nga usara ka buk Biblia nato, di ba? Para ipakita kay ato ning giprobe kay aron makita nga ang ilaha papel kay ang original kita may nagtudlo usa nakakupot lang sila papel nakaawat-awat mura na sila og mo'y tag-iya, pero kawatan des pabatuod. Niatong napa sila sa PBCM, dili kawatan kay mo man ay real nga doktrina, pero kung imo nang gawion makarayo, kanang pagkaon nga gisukad nga gipakaon nas mga tao niya imong bawion kay ikaw na imo pakaon. Ang tawag niya na kay wa may pagtugot, kawatan mo bisan pag nagparehistro mo sa pangagamanan. Okay niya ato pagkabasahon reb sa The Voice Bible, step into the story of Scripture. Din hinato pagabasahon sa Hebrews chapter 1,
na ay notes dinhi ang atong pagabasahon, punto lang. Matud pa dinhi. The word angel literally means messenger, and it can refer to either a human being or a heavenly being. Suduha, pwede human being or heavenly being. Nga kung sa Cebuano, ingunining nakapahayag. Ang pulo nga anghel, literal nga nagkahulugang mensahero. O kini mahimong magtumong sa tao o langit nung binuhat. Bisag di arata, no? Makita nato igalang swingli kadusali nga ang pulong dae nga anghel literal nga nagkahulugan mensahero, buti pasabot sa English messenger o mensahero. Kini mahimong nagtumong sa tao, sama nato o namo nga kahimtang. O langit nung binuhat, buti pasabot ang langit nung binuhat mao to ang spiritual being. No? Nga nakasulat sa Hebranon 1:13-14 nga espiritu nga mga sinugo. Ug naay tao ka sinugo nga gitawag og anghel. Busa, kining nakasulat sa Pinanig 14:6, anghel kini nga tao Kakahimtang. nga kahimtang. Sumala sa Biblia nga maoy modala sa walay katapusang balita. Buti pasabot nga dili lugar matapos kining balita. Nganong mapamatud-an nato, brethren, nga sa 14:6 sa Pinadig, wa may mabasa nga Espiritu Santo na nga walay katapos ang balita. Nganong dili man na hiuba, basig mo yun sila, namutbot ang ministro sa PBCM, murapod ni sila, botbotiro nga, namutbot nga si Macarayo nga, di na mukaon, kay tuloy-tuloy na daw kuno during sa dental meeting, pero di ay nikaon, ni dako na hinoon. Yeah. Basig mo yun silang butbuton ta, brethren. Okay, Rep. Sa di pa nato sosyon, Reverend, kining gisgutan nga walay katapusang mayong balita nga dili gini mo haom dito sa balita kang Hiuba ug kang Kristo, kung dili diha ginahaom sa balita pinagi sa Espiritu Santo. Ato sa ning dungagan ng pagpasabot nining manulunda, Reverend, nga nabasa sa 14:6 sa pinadayag nga wala ni maginusara, nani kauban, but pasabot lang nga dunay mag-lead niining mga mensahero o Kana. gitawag og mga messenger sa English nga sa katumanan kay tao man ang kahimtan kay dili man pagka-mensahero langit nun lang gipasabot na mayutanon sa grupo din sa mga mensahero namang mag-lead ana. So ang pagpuriba nako nini nga dili ni nag-inusaran ay kauban sa diyang magahimo na sa pagpamatik. Okay. Niyari. Sad. Basahon ako rib din sa Pinadayag Kapitulo 7, versikulo 1 ngadto sa 3 ang pagbasa niya. Tapos diini nakita ko ang upat ka manulunda nga nagatindog na nagtindog diha sa upat ka tumoy sa yuta ug na nagpugong sa upat ka hangin sa yuta aron walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Unya nakita ko ang laing usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw ug nagdala sa timbre sa buhi nga Dios ug sa makusog nga tingog iyang gisinggitan katong usa ka manulunda ang upat ka manulunda nga gihatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta ug sa dagat nga nag-ingon kanila, ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan, hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo nang, o di na kauban pag-ingon sa usa ka manulunda, amo nang katimbrihan diha sa ilang mga agtang. Busabot ti pasabot di ay higalang swingli kadusali nga ang modala di ay sa timbre nga kadungog tagbalita na ada nay leader. Tinoon. Ha? Leader sa diha nga iyang giingnan ang upat ka munda nga may gahom sa pagpangdaot, sa pagdagmal sa yuta o sa dagat o sa kakahuyan sa versikulo 2, no? Na gingon, no? Unya nakita ko ang laing sa kamunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw ug nagdala sa timbre sa buhi nga Dios. Og sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang upat ka munda nga hinatagan sa gahom sa pagpangdaot sa yuta o sa dagat. Unsa diyon? Mo ni sa 3. Nga na nag-ingon kanila, ayaw sa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan. Hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diya silang mga agtang. Pag ingok amo ng katimbrihan, may mga kauban na May din kauban kini. na.
nga modala sa pagtimbre. Tinuod. Higalang swing likadosali. O sa pangutanan nimo unsang prueba nga ang tao na timbrihan na sa balang espiritu, pagkadungog nimo sa maayong balita, sa pagtuo na nimo o gidawat nimo, natimbrihan ka na sa Espiritu Santo, kay mauman ni timbre nga gidala sa mga manulunda nga may kauban na, nga kahimtang nga tao, nga mo'y modala sa timbre, sumala sa atong nabasa sa Biblia, nga taga-silangan sa record sa Biblia. Pero nganong mapamatud-an nga giingon ako ganina sa pangutana bradron nga nganong mapamatud-an nato nga ang nakasulat sa 14:6 ug sa Pinadig City 2 og 3 nga ang timbre mao kana ang Espiritu Santo nga mao kanang katapusan nga balita. Nganong gitawag ka nagkatapusan? Nganong dili man katong balita nga Hiuba bradron? Tungod kay ang balaang rason Reverend, ang balita nga Hiuba dili manggod ni mulungtad. Kana bang dili ba giingon nga Magpadayon. magpadayon? Busa dili matawag siya Walay katapusan. Walay katapusan kay gitapos man. Tinuod ka na. Ang Ang puriba. Basahon ako rin Jeremias, Kapitulo 31, versikulo 31, kama 34 ang pagbasa, gingon. Aniya karon, ang mga adlaw moabot na nagaingon si Hiuba, nga ako magabuhat ug usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Upos ko kadiyot sa pagbasa, naghimo ang Dios og bagong tugon. Iyang gisulti una dito sa iyang katawan nga Israel. Kung unsa man ang bagong tugon niya sa 34, atong basahon, gingon. Og sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa katao sa iyang isig katao og ang tagsa-tagsa katao sa iyang igsoon sa paggingon, ilhon mo si Hiuba. Sa diha lang rip ang pagbasa matinaw, kini diayng pagmantala sa ngalan ni Hiuba gingog mayong balita dili magpadayon gitagaan og kinutuban mismo ang Dios nga si Hiuba nagingon dili na itudlo og dili na ipaila ang iyang ngalan. Oh. Atod pa ni Bradron kining maayong balita nga Hiuba dili magpadayon ni atong wala paputla. Maayo ng balita. Tinuod. Pero sa nabasa sa Biblia, dili din siya mao ang balita nga ibalita sa manunda nga tao nga kahimtang. Nga giingon nga walay katapusang balita nga mo ni ibalita sa tanang kanasuran. Kay ngano ang balita nga Hiuba naghimo ang Dios og bag-ong tugon nga di na itudlo ang iyang ngalan. Di kung di na itudlo ang ngalan, dili ni balita nga walay katapusan kay gitapos man. Basig ang hunahuna sa uban Ronnie Bradiver nga kung gitapos ang balita nga Hiuba, di na mao ang gitawag og balita nga walay katapusan. Ang walay katapusan nga balita, Bradiver, mingon sila, balita na nga Hesukristo. Mosubada ka apon nga ang balita nga Kristo mo nang balita nga walay katapusan, Bradiver. Na dili gihapon kay dili pa man hingpit ang pagwali sa maayong balita ni Ginoong Hesukristo ug mawala pa man kadto Reb. Onsay malig-ong prueba. Ni atong pagabasahon sa kini nga Biblia, maayong balita Biblia, Catholic edition hiligaynon. Oh. Dinhi nato pagabasahon. Sa di pa rin mo basahan, Bradiver, ka ng hiligaynon, na hiligaynon si Macarayo, Hermogenes ba? Ako manggun na siyang gitagaan kay para lagi nga matuluan. Makakita ka di mo, magbasa-basa na siyang hiligaynon, mo na itong akong Biblia nga gihatag niya. Aber, unsay prueba, Bradiver? Okay, atong pagabasahon dinhi sa unang Korinto, kapitulo 13, bersikulo 9 ug 10, ingon niini ang nakapahayag, kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, indi pa hingpit, pero kun ang hingpit mag-abot, ang di himpit magataliwan nga kung sa Cebuano, kay ang atong kahibalo ug ang pagwali sa pulong sa Dios nga gihatag sa ato, dili pa hingpit. Matud pa ni Apostol Pablo, may pagwali sila nga pulong sa Dios, nga matud pa, dili hingpit, pero kung ang hingpit mag-abot, ang di hingpit magataliwan, umawala pa di ay. Na diin man to gipahinungod, aton lang ipadayon Rep, diin man to gipahinungod ang ilang pagwali nga pulong sa Dios nga dili hingpit ug mawala. Nahanungod kay Kristo sa maura gihapon nga Biblia Rep, kining maayong balita Biblia, Catholic edition, hiligaynon, dinhi nato pagabasahon sa Roma 10:17, nagaingon ini. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Busa ang pagwali nga pulong sa Dios nga matud pa dili hingpit ug mawala pagwali mahitungod kang Kristo di ay tureb. Di naklaro karon higalang swingli kadusali.
nga dili di ay wali nga Kristo ang gitawag o walay katapusang balita kay giputol man dili pa man day na kahingpitan. Unya napamatud-an nato sa pagtuon sa una nimong mga pangutana o usa sa mga pangutana nga ang doktrina ninyo si Ruben Icleo Hesukristo. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Eh dili na mo. Dinhi palang daan busa dili di ay ang walay katapusang balita nga dadon sa manulunda nga mao na ang gamiton sa pagtimbre mo tuo kanya na maluwas mao nang balita di ay gyud sa Espiritu Santo. Mao nang naklaro na. Og tungod niya na tungod kay ang Kristo mawala pa man tong wali, siyempre na ay puli ni Kristo. Kinsa ba ang puli sa atong Ginoong Kristo Berdeber? Ni ato pagabasahon sa kining Biblia ang pulong sa Dios kung kinsa ang puli ni Ginoong Hesukristo, walay lain si Ginoong Hesukristo na mulong. Ang puli niya Espiritu Santo. Ni sa Juan 14:26 nagaingon ini, apan kun makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli kanako. Oh, bisag niya lang taman, klaro na nga higalang swingli kadusali nga ang Espiritu Santo day puli sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, tungod kay ang Espiritu Santo puli, kini maog yun na ang mawali sa tagna. Pag ang tagna natuman na, kung kinsay katumanan, dili na nga tumanon pag utro. May timanan isulod sa utok o sa atong salabutan swingli kadusali kay niarabay mangingilad sa pagpamatod nga sila kuno may nagdala sa timbre kining PEDM Puriagaba. No? Di man ta magabaan ani kay sila pay magabaan ni Master sa ilang kinabuang nga pagpamatuod. Nia sa Biblia, brethren, gitagna pagyud nga adunay mga tawo nga magawali sa mayong balita sa Espiritu Santo. Gitagna Reverend o akong basahon ang priba sa Biblia nga gitagna nga dunay mga tawo nga magawalis maing balita pinagi sa Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo kapuli sa atong Ginoong Hesukristo. Og matod pa nimo brethren, basahon nimo og kung matuman na kanus apod nilutaw pagsugod ang pagbalita sa Espiritu Santo nga natuman na ang maong tagna. Okay, atong pribahan ka nagkano sa apod sa diyang matuman na. Dini sa Biblia may tatak 70 Adventist Church sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 gingon sa pagpahayag og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudok. Muni nga among gamiton dayang termino ani nga kami lang gyud moy dapat mogamit nga walay ko kaulaw. Ang katumanan nga mga tao nga nagawalis maayong balita pinagi sa Espiritu Santo original mao ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Og kawaton brethren Awana. sa PEDM mogamit gyapon sila guway ko kaulaw sila katumanan say tawag Adili na, wa nay ulaw ang tawag niya na Reverend kung sila nikawat na o nigamit na sa original nga pagpamatuod sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. walay ulaw ng tawag. Walay ulaw. So, mao ni ang priba Reverend sa 14 side sa pinadayag katong gingong walay katapusang maayong balita. Maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. Sa katumanan sa Sa mga ministro sa pagtulunan sa BBC mug dili sa katong PDM. na ay Christian dili Tinuod. kay naghubad-hubad Oo. og ang kahulugan sa Christian mao ni nganong tuam kas kahulugan nga ipatawag mo gina ni Master ng Christian. Tinuod ka na. Oo. Unya, Reverend, kining Nahulog yun nun siya. Oo, unya kining katumanan na nga sa mga tao nga din atong giklaim ha, walain nga mag ang claimant ani ang mga ministro sa PBCM nagsugod ang pagpamatik ug pagpanimbre sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo sa pagkatukod sa pagtulunan sa PBCM nga nagtukod ini Mouse Master 1967 hangtod karong mga panahon na nagpadayon ang buluhaton sa pagpamatik sa mga ministro. Busa walay rason brethren nga ipadayon nila kay napadayon naman Tinuod Naputol na. di ay. Kung doon namin nagpadayon, mo naging ni Reverend kanina, kawat na ang sistema nga gihimo ko. Kung kining doktrina o pagpamatik nga gihimo sa mga ministro, buhaton ni sa dili na pagtulunan sa PBCM. Ano klarong bagay istorya? 1967 rin. Pagsugod Sa pagpamatik o pagpanimbre, nga ang pagpanimbre, pagpamatik, mao ang pagmantala sa maing balita. Sa Espiritu Balita sa Espiritu Santo. kita mo na Gani rin, bisan pa ganing
kining PDM nga founder and president unya chief minister bagyod nga si Macarayo usa nga nagpriba niini nga kining buluhaton sa mga matuod nga mga ministro sa PBC magsugod 1967. Unya iya pang gipamatud-an lugar brother nga pinagi sa paghugpong ni Master sa leader kita lugar. Tinuod ka na. Nga gihugpong ang mga grupo sa ministro para iwali kining balita nga Espiritu Santo nga mao ni ang kaluwasan sugod sa 1967. Makarayo. Tinuod sa dinhi pa ka. Kay mao magini ang wali nga Espiritu Santo inyong gikawat kini og pagkaon pa. Diya ninyo gigamit diya sa PDM nga nagpakaon mo sa mga tao aron lamyon ang dili ninyo kaugalingon nga doktrina. Pero nagka-problema man gipakaon to dre pero kinawat nga pagkaon mo nagingon wa oray mo gabae ni kaon mo kinawat. Na ang prueba niini atong pamation mga mahal mong tigpaminaw ang istorya sa maayong laki nga pundador Hermogenes Macarayo, president o niya chief minister sa PDM. Okay? Kining giingon nga adunay timbre nga buluhaton sa mga nagwali din ang trabaho nila sa wala pa dili pa may tabo ang pagpangdagmal sa ania sa ibabaw sa naong sayuta. Buhaton sa ang pagtimbre. Unsang timbre ha? Sa giingon na sa Biblia, maayong balita nga kanang balita pag mutuo ka, natimbrihan ka nga ang gitimbre mao ang Espiritu Santo. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM 1967 na restro tuig 1971 ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Mauna ang gimantala sa mga misyonarya ug mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din. Ang giwali po gipawali ni Master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro puwersa sa mga ministro nga gipanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ang Chief Minister, ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM, ang Executive Vice President, mao na ang giwali nato regular, mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Uy, imong giwali na nga PBCM day tag-iya. Gikan pa 1967. 1967. Unya, mingon kag musugot sa dili ang katumanan nga gibantayog gibadayo namo diri sa PDM ang katumanan. Para pag ibantayog ang kaluwasan nga naa sa Espiritu Santo. Sa katumanan nga among gituuhan padayon diri sa PDM. Divine Master Tomas Dino Sr. Saon man nga mao may katumanan, ha? Mao magini katumanan musugot tag sa dili. Uy, tumanon pa day pagkamatuman na. Be, pamatod sa Biblia nga ang natuman na, tumanon pagotro. Kana. Ha? Di kung tinuod kanang imong PDM na makaka. Og di na nimo ni ipakatinod, giyawaan ka, duhara mo na. Nakita nato na mga mahal mong tigpaminaw. Busa gani, higalang singli ka dosali, diri gyud ka mamati. Kaysa ilang pagkakawatan, magsami ang ilang baba. Ato balikan ang pagkasami nga naandan man niya gyud unta nga ang PBCM iya manggibiyaan. Moingon na siya wala nay Christian dayon. Muna nga makagamit gyapon yang baba og mulitok og PBCM murag way Christian pero kanang PBCM god Philippine Benevolent Christian Missionary. Ma-illustrate man nato, makita man. Sige, brother. Atong paminawan ang tingog ni Hermogenes Macarayo. Gipangumusta din namo si Brother Saldi Janal nga nagkaatubang gid harap-harapan kaganiha dito dapit sa PBCM Village, dito dapit sa PBCM Village. Harap-harapan kuno dito kuno sa PBCM Village. Asa ka ng PBCM Village nga ang PBCM compound man sumala sa magbayag sa magtutudulo. Wa man sukad na mag-village. Tinuod na. Nakita na to na mo na igalang swingli kadusali nga mo resulta ba nga nangawat gid sa doktrina di pa nila malibtan, no? Kay ngano bag-uhay pa man lang. Bago lang ni Subol, Marso 6, 2024 pa na restros gobyerno niya. Ilan ang gitukod reb ni adtong Disyembre 29, 2023. Luyo sa kabag-o pa ni Ana Bradani sa atong pagtulunan nga narehistro sa Securities and Exchange Commission Marso 6. Marso 6. Nya ang malig-on nga prueba ato pang mabati nga sila gyud mismo ikaduha nangurikson siya nga wala na magpasabot nga kami dili na Christian
Kay ang kahulugan, sus dito na taos kahulugan, oy, abi niya, di magukod ba? Pagukod, nahawirang tiil, nalambahin noon. Na, mo na nga, kita bitaw nga taas, Brad Ronnie, og mabuktot ta. Di na ta mo taas, oy, mumubo. Tinood na. Unya kung pananglitan, di kayo tataas, unya, mabuktot ta, musa mumubo po ta. Na, gawas nga mumubo ang panabot. Wala man diya sa Dios ang paglantaw sa gawa sa bahin, pero description lang nato ba nga kunuhay na gunitan, na dugmo, na dagma ba, nabuktot na hinoon. Kay nagpatuo nga kusog mo dagan, unya masakpan day. Gano man? Mabitaw nang nag-ingon ko nga, pwede ra ba pamatud-an na mo nga kamo na'y nagmaster? Kay kanang master, teacher mo na magtutudlo. Rabay sa gitawag og Hebrew. Nakaron, nga naman, kay nangurihir naman mo ni master. Asag yun, ipagpamati matod pa ni master makarayo. Kung si master inyong gidiyos, nagpasabot, imo mang gisulti ganina sa unahan, nga Dios ninyos master nga gipadayon. Unya, kung Dios pa, si master nga Dios, ang ipapamati ang mga magwawali man sa PBCM, dili PDM. Kinsa man ang masterang imong gingon? Ikaw na. Mo ni nindo trip Og si Junior Badira, og si Danilo Nakwa ba? Di na ba sila mo angkon, kay wa mo kuno yung master diya. Mo ni nindot sa gingon nga ang mga nangutana, maminaw gid sa original. Kaya ano, og di mo maminaw sa original, mingon mo ning pikas nga sila pod kuno Maoy tinuod. Boy tinood na gidala ang ngalan sa magtutudlo. Kami pod sa mga original nga ministro sa pagtulungan sa PBCM, muawhag man pod mi nga diri mo maminaw sa original. Na karon no? Niya. Wala ka nato ang pagsulti ani Bretron. Wala pod kanila ang pagsulti ani. Tinood. Kundi si master. Ang ato lang asa ta mo apot sa kang master o sa ilang master. Kana. Atong pamation ang nahimo ng presidente pundador chief minister sa PEDM. Oh. Kung si master asa gyud ipapamati ang tao. Okay, patalinghogan nato Reverend ang magtutudlo kung asa bagid ang tao ipagpatalingog nga wali sa PEDM ba o sa PBCM. Yeah. Okay. Sunod na, wala na ilain ko. Namuyagyat. Sa kinatibok ang sunasot. Ang rally lang sa BBCM. Maminaw. Kahit ang tagadasdaton, kayang tagwali, meron ba ang babuya. Kahit wala magwali ang BBCM, walang pataka, walang unsa. Kaya ikasumbong, kayang tagwali, wala ba nun? Pwede. Ito ha. Kahit ang BBCM, gagaitan sa mga libro na dokumentado. Kaya hindi manuhali ang BBCM, idasdatan na lang. Na magyaw-yaw-yaw pa diha. Wala kay dungawan ng mga kasaysayan sa libro sa tibuok sa palibutan. Bisang pagani sa Encyclopedia Americana o Britannica. Basta, inyong kuminawan. Ang atong lagi karon sa break science o break Uy, makarayo. Matod pa nimo dili nisisidad nga dadon ang ngalan nga Christian. Ingos master PBCM master ingon man ni makarayo nga wa man na magpasabot nga dili ta Christian og dili na nato dadon ang PBCM kanang diha kay niya naman Miss PDM. Unya ingon mas master ipagpamati ka sa PBCM. Unya PBCM Philippine Benevolent Christian Missionary. Unya matod pa nimo wa man na magpasabot na nga di mi Kristohanon. Gusto gyapon kang mubalik sa PBCM ba? Sa doktrina, motong makalimot ka, malitok nimo ang PBCM Village. Tanawa. Nakinsa may giyawaan. Wala ka na to. Wala po tayo yawae, bradon. Wala po sila yawae, bradon. Nga naman, kay si Master may mo nagsulti. Nga dili man yawa. Pero, nga ang mulusot man mo nga yawa na. Tungod kay gipanghimakak na ninyo ang gisulti ni Master. Nga nung nahimo naman mong Master, kay nanudlo pa man mo sa kang master, nga ang gitudlo, mulabaw pa mo kang master, imbis ipagpamati din is PBCM, di kung naamos PBCM, apil mo ipapamati, pero kay, wa naman mo PBCM, na naman NPEDM, o saan ang NPE, napulos, pagpangawat, awat-awat, Danilo Macarayo. Mo nang ingon ni Brad Ronnie nga NPEDM. Para makita nato nga ang gisulti ni Master maplastar ato ma-display, brother. Okay, atong pagabasahon, mao kini atong i-display.
Nag-ingon ini, mao kining gisulti ni Master. Matud pang Master dinhi, tinuod na wala nay lain karon nga muyagyag sa kinatibuk-an sa nasod. Ang wali lang sa PBCM maminaw kay ang pagabat-baton sa iyang pagwali permero mao ang Biblia. Kay wala magwali ang PBCM nga nagpataka na lang unsa para ikasumbong siyang pagwali nga libelos. Dili. Ikaduha, kay ang PBCM nagaukab sa mga libro nga dokumentado. Kay dili man muwali ang PBCM og basta-basta na lang o nga magyaw-yaw ka diha nga wala kay dungawan sa mga kasaysayan sa libro sa tibuok nga kalibutan bisan pagani sa Encyclopedia Americana ug Britannica. Dugang pa dinhi, busa inyong paminawan ang atong wali karon sa DXKO, DXIM ug DXCO. Igalang Swingli Kadusali, mo ni ang tugon ni Master nga ipagpamatik yun daw diha sa magwali sa PBCM. Dinhi daw sa DXKO. Kay mo man ni original nga among giwalihan sa una. Og DXCO. Og katong DXIM. Pero karon sa una pasudlan na government radio na pero di na pasudlan. Og wa na ko ka monitor og existido pa bagyapon na kay more on sa gobyerno na nga mga pagbalita nila. Di na sila mo dawat og religious program. Busa din higidi ay tamamati igalang Swingli Kadusali sa pagtimbre sa Espiritu Santo. Pero sa unsa bang paagi maitimbre og diin matimbre ang Espiritu Santo, brethren? Sa unsang paagi matimbre? Ang pagi sa pagtimbre isulat kini diha sa salabutan, Reverend, dili sa tupa dili literal di ay nga patik or timbre. Kay kung isulat sa salabutan kay timbre, siyempre isulat lugar og literal. Tinuod. Na og patik dago man og langking ang gamiton. Oo. Kay kung sa salabutan na naaman sa atong ulo ang atong salabutan diya sa utok. Madaot ang atong utok ana. Madaot, mahimurids tanya na. Diyan Reverend, basahon ako sa Biblia nga may tatag 70 Adventist Church dinhi sa Hebreanon kapitulo 10 bersikulo 15 ngadto sa 16 gingon. Og ang Espiritu Santo sab nagapanghimatuod kanato kay tapos siya makaingon. Kini mao ang pagigsaad nga akong pagahimo uban kanila tapos niadtong mga adlaw nagaingon ang Ginoo. Igabutang ko ang akong mga sugo sa sulod sa ilang mga kasing-kasing og igasulat ko kini diha sa ilang mga salabutan. Isulat diha sa salabutan kay ipasabot ingon nga natimbrihan pagtuon nimo kibali nasulatan ka na sa salabutan sa pagtuo nga ang timbre ang wali nga tinuod mao ang Espiritu Santo nga giwali sa original nagsugod 1967. Nakaron og nganong dili literal nga patik kay bawal ang pagpatik nga gamitan og dagom og langking. Hayan ang priba, brother. Dinhi nato pagabasahon sa Levitico kapitulo 19 bersikulo 28 ingon niini ang nakapahayag. Ug dili ninyo pagsamaran ang inyong unod tungod sa usa ka minatay ni magpati kamo kaninyo ug bisan unsa nga mga timaan ako mao si Jehova. Nakita nato nga dili kamo magpatik og bisan unsa nga timaan. Dili ninyo pagsamaran ang inyong unod tungod sa usa ka minatay. Buti pasabot nga di gyud paagi sa pagpatik nga samaran. Unya dili pud mo magpatik og bisan unsa nga mga timaan kay ang pagpatik sa Dios diya man sa salabutan ug ang importante niya na mao nga aduna pay pagpanimbre sa dili pa moabot ang bisan unsa nga mga katalagman nga kadtong gitawag og Third World War. Igalang Swingli Kadusali. Unsay priba niya na, brethren? Okay, yang Reverend, basahon ako dinhi sa Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 3 ug 4 gingon sa pagpahayag. Og gikan sa aso nanggula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta og kini sila gihatagan og gahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta. Og sila gipinahan nga dili nila pagdagmalan ang tanaman sa yuta kay magdagmalay dinhi gibasa ta sa bersikulo 3. Og sila gipinahan nga dili nila pagdagmalan ng mga tanaman sa yuta o ang bisan unsang lunhaw nga nanagtubo o ang bisan unsang kahoy kundili ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diya
sa ilang mga agtang. Buti Oo. pasabot nga ang madamay nga panahon sa pagdagmal Ang maalaot. ang maalaot kadtong mga tawo nga wala mo dawat sa maayong balita ingon nga timbre nga mauna ang Espiritu Santo. Oh, sumala sa mabasa sa Episo 1:13 ato makita ang 1:13 Ato yung sunod. Ito sunod. Na nga mo na kibali higalang singli kadusali ang atong kana mapatik o ipatik sa Espiritu Santo sa diyang mudawat ka sa gitawag og maayong balita. Kay kining balita sa Espiritu Santo mo ni ang malig-on mga mahal namong tigpamaynaw. Unsay priba nga malig-on ni nga mao kini ang makapabilin sa pagbarog pag naay katalagman lugar badron. Sigod sa gisulti sa Biblia, wala ta mangambog niya na. O niya, pasahon ako rin sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 19, ngayon sa pagbayag. Apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios magapabilin sa pagbarog nga nagadala niining marka sa timbre nga nagaingon. Ang Ginoo nakaila sa mga iya ug ang matag-usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadautan. Atong makita nato nga magbabilin ka sa pagbarog kay nagdala di ay sa marka sa timbre nga ang Ginoo nakaila sa maya. Siyempre, ang timbre maong Espiritu Santo. Natimbrihan ka tungod sa pagtuo nimo. Og kining timbre nga Espiritu Santo dili lamang kana maoy timbre, kundi ang nagdala nini nga ilhanan muangkon po ni Kristohanon o Christian ba dili kay kahulugan lang ang kunon gid nilang Christian sumala sa Biblia kini gud sila unbiblical naman gud nakuwang na nila ang Biblia di na sila magpatawag og Christian muangkon pero sa kahulugan na matawag na sila di og Christian kay nituo ko ni sila ni Kristo nga Dios ay pagpabuyag di makarayo. Unsay priba Brad Deber last verse nga nagpamatuod nga ang pagka-Christian o Kristohanon ang kunon nga mao ginay itawag sa matod sa katawan sa Dios nga nagwali pug Espiritu Santo. Niya sa kining Biblia nga atong pagabasahon rib kining ang buhing pulong sa maura gihapon nga gibasa Brado ni ikaduhang Timoteo 2:19 ingon niini ang nakapahayag apan ang kamatuoran sa Dios mibarog nga lig-on sama sa usa ka dakong bato ug walay makatay og niini. Usa kini ka bato nga patukuranan uban niining nasulat nga mga pulong. Ang Dios nasayod kun kinsa kadtong mga tinuod nga iya ug ang tawo nga moangkon nga siya usa ka Kristohanon kinahanglan dili gayud magbuhat sa mga daotang butang. Ang tao nga moangkon usa kini kailanan nga iya di ay. Nga katawan sa Dios nga nagwali sa Santo nga timbre unya moangkon ang tao nga moangkon siya nga Kristohanon dili nga moangkon sa kahulugan sa Christian ang kahulugan New Lexicon Webster Dictionary pabuang-buang mga mahal na mong tigpaminaw mura na tag mangulit-ngulit ba sa kamuot ba igalang swingli kadusali atong nakita ang pagpamatuod sa mga ministro sa PBCM nga diri gyud di ay ang pagtimbre ipadayon lamang higala kay atong padayonon ang mabugat nga rason ngano nga ang PBCM mo'y kamautoran, dili ang PBM, dili PDM. Kining yung alagan, Chief Minister, PBCM nga Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio, og sa ngalan sa magtutulo, Divine Master Tomas din Senior, og sa kauban nga mga ebanghilista o ministro. Kiniusab niyo igsuon Brother Dibs Rizaba. O giniusab ang inyong igsoon ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.